Lakaw di guro na akong pagtaon si Adrian kay akong paibugo ning akong tarak-tarak nga pinalit sa akong mama. Lakaw na ko bi, akong pangitaon. Karon Adrian, kagipata naman ta kag makaon gad ako. Ayun jud pala tikiray ha. Kay dako kani makaon gipalit sa imo ha. Oh, lagyate. Nilagay ko pala ni Kiray. Bantay bitaw Adrian ha og mahurot ng makaon ha. Mabuli wala na na. Manani mo ati oy. Lakaw na ko ati oy. Ah, ninduta rong adlaw oy. Tinaw kayo ang panahon. Oh, gwapo kay magdula-dula ming Adrian. Ay pa, naana si Adrian. Kadapang makaon na dako. Uy, naay makaon si Adrian. Unya, di po ko paalas. Napo ko'y tarak-tarak nga. Naay remote control. Unya, naapay motor. Ah, paibugo na ko ni. Aron tagaan ko siyang makaon. Hindutag jud pa naman sa ulo ati oy. Gipalitan jud kog dako na makaon. Diya lagot ni. Lo, si Kiray oh. Kuning taguan ako makaon be. Magibi ako sa iyang tungod. Adrian, unsa day na imong gitaguan sa likod? Secret! Unsa man god na Adrian nga secret? Tugan lago sa tinuod. Naabaya po ko'y tarak-tarak ko. Sig maibog ka ani. Sig gusto ka mahulam ba? Aho ta kang pahulmon, pero tagaay ko sa imong makaon. Tara oh. Oh no. Sa likod ay magdulasaw na ang Kiray. Sige, tara ba? Wala mo kasi mong remote control be. Anong car? Basta, sabot na to. Ibutang dyan na imong makaon. Usa ka magdula sa kong tarak-tarak nga remote control. Kana raman day. Batik! Karon lang, malipat lang ka nako. Bantay lang karon. Idagan dyan na nako na imong makaon ron. Ang binay mong dilaan be. Butang na ako akong makaon. Ang remote control ni Kiray oy. Dutay, mara mag cellphone Kiray. Bitaw na Adrian. Sige pagdula pa jud, yaro matakbo kag dula ba. Kana Adrian, dula pa. Kana ron malipat ka nako. Kay kuhaon ako imong makaon. Dutay, mara mag cellphone Kiray. Ron, mudagan ako. Nalipat si Adrian. Igutom mo oy. Time pa. Wala ko makaon be. Wala man ako makaon. Kiray! Kiray, balik na ako makaon ba? Kasabay mo sa akong ate. Yeah, boy. Yeah! Ari na ni imong makaon. Computer sa remote control na ko. Abi, kaya bang Adrian gani ra mo jud uli. Adrian, Iguwa akong makaon ni Kiray. Dami sa may remote control. maputay mo na ako sa imo hano. Mabili ka mo dool ni Kiray kay iba makaon na niya. Karol na lang be. Unsa naman trabaho nimo oy? Bonk.